chapter 4 verses 6 to 10. Unya giingnan ako sa anghel nga isulti kining mensahe ni Yahweh nga labing gamhanan ngadto kang Zerubbabel. Mulampos ka dili pinaagi sa kusog o sa imong gahom, kundili pinaagi sa akong espiritu. Ang mga kakulian nga ingon kadagko sa mga bukid mahanaw sa imong atubangan. Tukuron mo pag-usab ang templo og sa diha nga ipahimutang mo ang katapusang bato, musinggit ang katawhan pagkaanindot gayod. O giingnan pagayod ako sa Ginoo, si Zerubbabel mao'y magpahiluna sa pasukaranan ni ining templuha og siya mao ang muhuman niini. Unya mahibaluan sa akong katawhan nga ako mao'y nagpadala kanimo ngadto kanila. Bisag kinsa nga magtamay nga hinay ang pagpadagan sa pagtukod niini, magmalipayon raunya kay makita niya nga si Zerubbabel nagpadayon sa pagtukod sa templo. Magampo ta? Makagagahom og langit no namo nga amahan, ikaw ang Dios nga tag-iyas among gininhawa nga hangtod karon amo sa gihapon nga nahuptan. Salamat kaayo sa paghatag namong kusog. Bisan pa man ang kalig-on ug ang kadasig sa among pagtuo, pagsalig ug sa among paghigugma kanimo aron kami makasimba, makapadayon sa pagpasidungog sa imong gamhanan nga pangalan. Lord, nagkalain-lain mi giatubang nga mga problema karon, pero dili namo ni himuong rason or dili namo ni igsapayan. Kaya ang rason nga napa mi kinabuhi mauman nga pasidunggan ka. Karong gabi huna himo ang hinlo ang tanang kasing-kasing og huna-huna. Aron ang imong balaan nga mensahe mabuhi diri sa among mga kasing-kasing Ginoo. Salamat kaayo nga walay makasakmit niini nga mga maayong liso nga imong giandam. Mamunga hinuon kini og kausaban sa among mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Let us be, O Lord, the doers of your word, God, nga dili mi kanunay rag maminaw Ginoo. But makaplagan namo ang imong mga pulong nga maoy na kinabuhi namo sa matag adlaw samtang magpadayon ang among kinabuhi. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, walay laing pangalan among gibayaw aning dapita. Tungod kay ikaw ang Dios maoy nagahatag sa imong bugtong anak, tungod og alang ka namo ikaw usab maoy pataas og mabayaw. Ni among pagampo ug madawat namo ning langitnon nga kaalam pinaagi lamang sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among hari mangluluwas. Amen and amen. Manglingkod ta mga igsoon. Maayong gabi. Ang atong pagtuon karon giuluhan siya og malampuson nga buluhaton. Sa English ana mission accomplished. Nahuman na. Malampuson nga buluhaton. Malampuson nga buluhaton. Mutuo ba ka, kapatid? Mutuo ba ka nga ang kada usa nato lain-lain tag misyon? Muna magsigir kag tanaw sa uban kay nganong man na siyang wala gabuhat, nganong man na siyang ingana imbis nga magkuanon ta siya, pero ikaw wala gabuhat sa unsa imong misyon, dako kay nang tulubago nimo sa Ginoo. Mao ni nga ato nga bantayan mga igsoon ang atong kagalingon. Nakabuhat ba ta sa misyon nga gihatag sa Ginoo diri nato? Or nagpamantay lang ta sa uban sa ilang mga gipanghimo. Kailan-lain man tag misyon. Kung ikaw, teacher, ang imong misyon nga magpanday ka o kaalam, magpanday ka kaugmaog sa mga kabataan. Kung ikaw, ang imuhang profesyon is pulis, magbantay ka sa kalinaw. Dapig kas matarong o supako nimo ang mga masasamang loob. Then ikaw ug ako naagyod ning tawag sa Ginoo, nakalain-laing tawag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mabantayan nimo nga inig-abot gani aning kauga og kaluya diha sa buluhaton nga gihatag usab nimo, naghinay-hinay pud kag kapangapakyas. Nagahinay-hinay pud ang pagkapakyas. Mao gyud nay kamatuoran, mao gyud nay tinuod. Basta muluya ka sa misyon nga gihatag diha nimo, nga ginikanan misyon nga timanon ang mga kabataan magtubo sila nga nakailas Ginoo. Kitang ginikanan usahay ang atong pagtuo nga ang ato lang misyon, igo ra natong
Pakaunon ang atong mga anak, gatasan, papalitan og gatas. Patubuon sila, bistihan, paeskwelahon. So malimot ang pinakataas daing misyon ingon nga mga ginikanan kanang atong mga anak madalag yun nato dias Ginoo. Pero maglisod kag dalas may imong mga anak dias Ginoo kon ikaw mismo dili mag-una. Simba mo ato. Pumina mo ana mo ang gatudlo. Nga ra no? Daghang ginikanan ni nga ra. Ato mo atong naibay study ato. Ano bakaton mo? No? Daghang pumiyong simba dito. Pero di mo simba. So nagkalain-lain tag misyon. Sa atong gibasa karon, usa sa tulo ka misyonary nga gikas Babylonia, kini si Zorobabel, kay tulo man sila si Zerubabel, si Ezra ug si Nehemiah. Si Zerubabel ang iyang misyon tukuron ang templo. Si Nehemiah ang iyang misyon tukuron ang pader sa syudad. Og si Ezra ang iyang misyon tudluan ang katawhan sa mga tawo inigpauli nila. Si Zerubabel ang iyang misyon, lisod kaayo. Lisod kaayo ang misyon ni Zerubabel. Pero kay sugo man sa Ginoo, unsa man na kalisod sa ato ang panglantaw, sayon ra kay naaman ng Ginoo siya may manglihok. Siya may mamuhat. So, kahinumduman nga ang templo, sa wala pa sila nabihag sa Babylonia, giguba ni, kuan gyud ni siya, gipulbos gyud ni siya, gibungkag gyud ni og taman. After 70 years, papaulion na ron ni si Zerubabel, kauban ang iyahang panon, kay tulo man to sila kapanon, ang ilang misyon is tukuron nila ang templo. Usa ka delikado kayo nga misyon, kay dili lang tawo ang ilang kalaban, kundi dili apil ang yawa. Dili man gyud gusto ang yawa nga naay pagsimba. Dili gusto ang yawa nga dunay dapit nga diin dito himuon ang panagtigom, paghalad, pagsimba, pagpasidungog sa buong Diyos. So, dili lamang kay mga katawhan nga namuyo atong dapita ang musupak sa iya, ang yawa pod maningkamot paguba. Munang gisultian na daan si Zerubabel nga naay kakulian. So, before si Zerubabel musugod sa bulaton, giingnan na siya daan na Zerubabel, magka-problema ka. Before ka musugod og eskwela, ingnon gyud kang lisod ang subject paningkamot gyud. Lisod paningkamot gyud. Lisod ang budget paningkamot gyud. Before magsugod ang bulaton, sigurado gyud na nga sa unahan ana naay babag, naay kakulian, naay pagsulay, dunay di pa nagsinabtanay, dunay problema, naay panglawas, financial kulang, unsa pa diha. Muabot gyud na, pero gidasig na siya daan nga ayaw kabalaka Zerubabel. Ato ning basahon na kay sa unahan na ani masakitan nato mga igsuon nga kining mga misyonary wala gyud ingog sayon ra kaayo. Dili gyud sayon. Ingon pa ganitong maghisgot og kwarta mo pila tanan unya maminaw tanan hilom tanan. Pero maghisgot pulong Ginoo magtabi pa gani ng uban. Hello? So, ingon diha pagsulti sa verse 6 unya giingnan ako sa anghel nga isulti kining mensahe ni Yahweh nga labing gamhanan ngadto kang Zerubabel. So sa laktod nga pagkasulti kay tawo lang pud ni si Zerubabel ang makahimo ng gyud nga lig-on siya, willing siya nga mubuhat sa buluhatos Ginoo, mao nga makadungog siya saad or mensahe gikas Ginoo. Ikaw ug ako pag wala kay saad gikas Ginoo karong adlaw wa kay nadawat nga pulong sa Ginoo galuya ka. Wa kay nabasa ganinang buntag, magluyag yung ka. Ganinang buntag maigsuon, nabasa na ko ning Abraham o si Isaac. Like father, like son. Nga na. Namakak si Abraham, namakak po si Isaac. Pareho kaayo. Ingnara nga, igsuon. Ingnaragod nga di ta uyab. Kinauyaban. Dili uyab kay kinauyaban. Nga na ba? So, naman nabasa na ko ganina kasi gigugog pamalandong pag-ayo. Ano mang yun? Kasi Abraham, iya mang yung gidinay si Sarah nga iyang asawa. Ang iyang excuse nga, basig patyon ko nila. Si Isaac po mo gihapon. Basig patyon ko. Sa laktad nga pagkasulti, naniguros ka o galingon. Sa New Testament, ingon si Lord, ang muangkon kanako atubangan sa katawhan, ang kunon po nako atubangan sa akong amahan.
nga nagyo ko grabe gito nga mensahe kaganina busog kayo ko kaniyang buntag. Karon malampuson nga misyon. Mulampos lagi yuta basta naisugdan apay homnon si Lord. Napa ba mo? So ningon dia ingna si Zorobabel. Kanang naa sa imong tapad inang paminaw kay mosulti si Lord. Ingon dia mulampos ka. Sige, sulti ko sob ina mulampos ka. Bisag di ka mo tuon, di ka mo eskwela. Hala. Bisag wa kay gitrabaho, mulampos ka. No? Mulampos ka. Wala pa nakasugod si Zorobabel sa misyon. Doon na naisaad siyang gikas Ginoong nag-ingon, mulampos ka. Wala pa nasugdan og tambal o pira, na naisaad sa Ginoong, maayo ka magawas nun na ka. Grabe, mambitaw ng mag-una kanunay ang saad sa Ginoo. Di ba wala pa mo nang minyo, nang anguyab pa na siya nimo, grabe siya naghanang saad, nalipay kang wa na tinuod. Unsa pa ka ang saad sa Dios nga tinuod gyud? Aga, di maminaw. Bantay maron. Ingon dia. Mulampos ka dili pinaagi sa imong kaugalingong kusog. Sa ayog pagara-garag unsay naa nimo karon. Kay dali ra kaining tawo pukanon. Kana mga hambog, mapaytason, dali ra nang pukanon. Kinsa man na sila nagsalig sa ilang kaugalingon. Si Nebukadnezar, grabe pagsalig niya siyang kaugalingon. Nitanaw dayon siya siyahang bukton ug ningon siyang pinaagi ini na powerful kaayo nako ang akong kingdom ug tanang mga kingharian yukbo nako eh. Tungod ani. Kuhaan sa kusog og kaalam kamang kaog sagbot. Na Abyas 1:4 sa imong pagkahambugiro bisag mulupad pa kasama sa agilag manganaw-kanaw og magsalag sa kabituonan. Pukanon tikag hulugon tikaw nag-ingon ang Ginoo. Kabalo ka? Pag ang Ginoo mo pataas nimo, bisan pag tanang tao maning kamot, bira nimo paubos, di ka na madaog. Kaya ang Diyos kagunit nimo, sila mangbitay tanan, maapil noon sila kataas. Napa mo? Mura lagi mo dihag na nga. Sige lang, dayon ang sunak ko ni, bahalag di ka malipay ani ron. Ningon diha sa verse 7. So, gisulti dire sa verse 7, tanawa ha? Kining saad Ginoo mga igsuon, nindot kayo, pero huna-huna nga naa gyud nay kakulian kadi man kahatagag kalipay kundi ka maagi kasubo. Di po kahatagag kanang panalangin kung wa ka niagi kauladon. Di po kahatagag kayuhan kung wa kay balatian. Di po kahatagan og naana. So, ayaw dihag. Ingon ang verse 7, ang mga kakulian ingon kadagko sa mga bukid. Ingon kadagko sa mga bukid mo gisgutan. Sa to padili basta-basta ni nga mga pagsulay. Ining misyon. Mo trabaho gani kas gisugos Ginoo mga igsoon di gyud basta-basta. Igsulti gyud dire nga ang pagsulay sama sa kabukiran. Dinhi sa inyong gagmay maning bukid. Sulay mong atok ni Cross. Wala bukid. Murag drawing ng bukid dito. Mag-abot ni mong gininhaway ni Saka ni mo. Asa guning ka Pastor Jonas balay. Nga na dito, bukid ba? So, naay kakulian sama sa mga bukid. Na ato na nang giisgutan, nga bisag unsa pa kadako ang bukid nga imong tungason. Paminaw. Inig abot nimo sa tuktok. Sa tumoy sa bukid, ang bukid nas imong ilalom sa imong lapalapa. Tama? Salamat sa ni Amen. Sa kung sa kadagko sa bukid, kung imog yun na siya nga atubangon, mabot yun ang time, mabot kas pinakataas, o niya, ma-realize nimo nga ang bukid na nas imong lapalapa. Muna'y bantaye og ayo. So, naay dagko kayong pagsulay. Di po ta mag-ampo, Lord, ako kayong kadaugan niya, gagmay rang pangsulay, manghilak. Lord, ako kayong promosyon. Gamay ra trabaho ng hatag, magreklamo. Lord, nga na no, siging ka reklamo. Munang ningon diha nga naagyoy mga
problemang moabot sa misyon, tunga-tunga sa misyon, sa pagpadayon sa misyon, hapit na mahuman ang misyon, kasagaran ra ba mga igsoon, pasudlo na mga grabing mandudula sa last quarter na, hapit na mahuman? Kana mga dagko kayong banggaon nimo adto na sa pinaka hapit na mahuman. Sa duwa sa basketball mga igsoon, in fourth quarter na gani, unya ang score 73 og 72. Pagawso na dayon tong mga ihid. Pasudlo na dayon tong grabing mangitsahay, katong mga tanan nga mangitsahay, pasudlon. No? Munang mahibawan nimo na unsa man ni Lord, nangalagan ko nimo nakadagko mo na yung problema, magkahuman na hapit na. Ikaw ron, bantay ka ron. Ingon diha, ang kakulian sa makadagko sa kabukiran, mahanaw sa imong atubangan. Asa mahanaw sa imong buot gipasabot, nga kanang problema imong giatubang, ayaw talik di. Kaya wala ningon ang Biblia, mahanaw sa imong likod. Kaya nitalikod na kasi imong problema, atubangon lagi gyud nato, kaya na si Lord. Psalms 121 verse 1 and 2. Ningon dito nga, mutan ako sa kabukiran, makapangutan ako, din man gikan akong problema. Kani akong mama, someday, mutanaw ni siya iyang kagahapon, diin man gikan tong akong kaayuhan. Diin man gikan tong akong kagawasan. Yung siyang diin man gikan ng akong panabang, ang uban mo yung natong purok size. Ang panabang. Resultihan na sa verse to ningon, naigmata siya. Nakarealize siya, mauba, sa kwarta, di, sa doktor, kagawad, politiko. Dili, ang akong panabang nagagikan sa Diyos. So, kanang imong giatubang nga problema, ayaw na kagawad, tabangi ko katubang ani, be. Dok, tabangi ko katubang ani. Ananay. Si Lord nag-promise, nga bisan pa na kung sa kadagko, mahanaw. Mahanaw. Kanang dagko kayong problema imong giatubang, sulay piyong, wa na diha. Nigbuka ni mo na, gyapon. Muna kitawag ilad-ilad sa kaugalingon. Pero ang gusto gyud ni Lord, makakita gyud ka mismo nga unsa ng mga kakulian na sa imong tubangan, tangtangon ni Lord. Tangtangon ni Lord. Ang mga doktor, ang ilang misyon, pagalingin yung mga may sakit. Pero naapoy walay sakit nga, gamay ray problema, gilibutan og napulo ka doktor, matay gihapon. No? Naiwali mga igsuon mayon nga sa pag-andar pa lang sa airplane, pertig yun nimong kulbaa. Unyala, lupad na ang airplane. Nga moabot dito sa Florida, 11 ka oras, mga 13 ka oras. Asan ang Florida, dapit? No? Tumbuol? Na, unya, kanang 13 ka oras, example lang ha, kakulba yung kagayo, gikas pag-andar, ngadji na ka. Wala, ihap atong mga beads. And then, 13 ka oras, nuwag yung ka ng malinawon. Nitog pa ang airplane, thank you. Kisay alkanse, ang uban, gadua-duara, na-enjoy, natulog, kaon-kaon, and then parehong niabot. And then ikaw raton kayo, basig mahulog ni, basig mabangga ni, basig matraffic nilong airplane ni. Naay mga ingana nga tao nga grabe gyud kayo kahadlukan, kamabalakon, ka kinahanglan ng mga tawhan na makasabot nga ang Dios matinud-anon sa iyang saad. Murag katong kusog ni amin mao to. Kita? Amen? Kita tanan? Amen. Praise God. And then lingon siya, mao na ni ang iyang misyon. Dira ha? Tukuron mo pag-usab ang templo. So, ang iyang misyon mga igsoon di ni ginagmay. Templo gyud sa Ginoo ni. Panimalay sa Dios, balay ampuanan. Balay nga balaan, balay nga dito himuon ang panghalad. Ang iyang opponent ani ang yawa. Si Satanas mo iyang bangga ani. Og sa diha nga ipahimutang mo ang katapusang bato, musinggit ang katawhan pagkaanindot. Di pareha sa among kuraw des likod. Nabali, ang silingan may gikuraw. Gikuraw ka nang gikuraw sa amuan ka nang YouTube now. Muna gikuraw. So akong usban, gipader.
Ibutang nga alad, mo na alad mo sa mua. Hala ka kay plastar ko kaayo ming. Asam to kung panday ha. Ito bang kusog mundok-dok are panday mo to. Plastar kay na kay flooring mo na. Di alone. Pag last na dito, uy, nabali. Katapusan ng posting, uy, nabali di ay. Praise God. Sila may giprediksyonan. Na nila ang panalipod. Baligod. Pero ang punto nga, nanay, kuraw. Huwag na po may kaikog diha. Ataw niya ng usbon pohon. Pero okay lang po na siya. O niya na usbon og madunot na iyang haligi. Okay? So tukuro niya ang templo. O niya, ingo diha nga sa dihang katapusan na gyud kinatrilingan ba? Murabag, balik tas basketball. 106 ang score, tie score. O niya, ang nabilin nga time is 5 seconds na lang. Lano? 5, 4, gadagan na nga kadalas bula. 3, 2, 1. Gadagan magyapon ka. I mean, igog yun nga pag release nimo sa bula, 1 na shot. So, imagine ang tuwa dito ng lingkod na nindog. Muna ipasabot rin sa Biblia. Nga si Robabel, sa katapusang bato mo ipahiluna, manindog ang tanan, gikulbaan, gipaningot, gikuratan. Unya, pagbutang yun nimo, sagit sila. Grabing lipaya kayo. Pero gisultis Biblia, nga bisan pagani ang kakaubanan ni Zerubabel, maluya, maguol, dugaya po ng preschool. Dugaya po na, dugaya. No? Mga guol sila. No, muna gisulti dire nga magsubo sila kay dugaya, tamayon si Zerubabel. Ingon ang verse 8. Tanawa. O giingnan pagayod ako sa Ginoo. So dunay ikaduhang gisulti diha. Si Zerubabel maoy magpahiluna sa sukaranan ni ining templuha og siya mao ang muhuman ni ini. Lain po si Rere mo'y nagpa-enroll, si Jimar, oy, third year na ko, ikaw eskwela usa ka tuig, karong mo graduate ko. Di po pwede na. Lisod kaayong si Keke mo'y nagpa-enroll dito, ang mo graduate si Hana. So kung kinsay magsugod, maunay mo tapos. Dakan man dire puro rasugod. No? Dasig kayo ng sa una June man to, ang enrollment June 4. June 4, ngano kang June 4? Dasig kay June. Bag-o kay giniporme. Bisag wa pa ka klase, puno kayo ang bag o mga notebook. Dasig kayo, musayog mata, mulungan, mo magluto. Sayo kayo. June, July, August. Pag August, wala ihukot-hukot na ang pulo sa ulo. Putong-putong na. Nadugay. Usa ka buok, notebook na lang. O niya, di na, balahon ang bag. Ingana na lang dito. Nadugay, wanag yung isod ang bag. Cellphone na lang o kulapo. Gabalon o kulapo mo eskwela. Naningon si Lord, ngato kang Zerubabel. Zerubabel, ang imong gisugdan, imong homnon. Daghan nato dire magsugod-sugod ra di nato tiwason. Gisugdan man nagkuraw tiwason jud ni ugma. Ingon na may ganihang among kuhaon atong sin atong buol nya wa minalakaw. Nyabot dire ato ra nang i-screen diha kay arong di pod init no. Mahuman lagi na nawa. So, kung kinsay nagsugod mo po inuman. No? Usa sa mga Kristohanon dias tagbilaran mga igsoon, CP ilang apelyido, sila tanan pito ka mga anak, puro gyud nakahumag eskwela, puro professional. And ni-greet sila sa ilang mama, "Mama, happy birthday. Ang among reward nimo is professional na mitanan." Kanindot, ano? Napoy mga professional mo po ani.
manakagmanggang dili laha profesional. Na profesional manghilabot og di ila. Pagtarong mo oy. Medyo kayo mga profesional ba nga na ba? So ingon diya, unya mahibaluan sa akong katawhan. Dara nga ako maoy nagpadala kanimo ngadto kanila. Masayran unya nga ang Dios maoy joy nagpadala. Dili lang di siya ingong gitukmod sa iyang kaugalingong tinguhag pangandoy parang musikat mailado. Ang Dios gyoy nagpadala niya. Kay kung ikaw ray magpadala sa imong kaugalingon, ikaw ra po imong babay. Dagan ka ining nay kakulian oy. No? Sa John chapter 10, dunay misyon ang usa ka magbalantay. Ug ang iyang misyon bantayan ang mga karnero. Ningon diya, ang di tinuod magbalantay, managan. Ala no? Kana naman dili mga tinuod Kristohano, ining nay problema, managan na. Managan. Kanang nasimutapad inang way daganay, way atrasay. Dali sulti So, sa verse 10 ingon, dera, bisag kinsa ang nagtamay. Okay? Kung naa kay buhaton para sa Ginoo, nay magtamay. Si Moses mga igsuon naghimo siya arka. Kay giingnan siya sa Ginoo, Moses, paghimog arka, kay lunupon ako ang tibuok kalibutan. Si Noah lagi. Kanta si Moses nagbuhat og arka. Yakibali na po si Daniel way kadlo kay ang plastic ang leon. Si Noah kahimog arka, ang tanan nagyaga-yaga. Kabalo ka pag nakahimuon, katong mga expert igoras panaway. Sa gahiwi po ni. Sa. Pero di mo tabang. Di ba? Kasi aras mga eksperto, mga hampugero, magsigig panaway, pero di mo tabang. Hambog. So, sa time nga naghimo si Noe og arka, o ang mga tao nangatawa. Ulyanin. Naupaw na lang o. Nanaon na nila. Nga naman, kay si Moses, nagbuhat og arka, ibabos bukid. Sinuwa lagi. Grabe, bisag sao, no? So, giyaga-yaga, maghimo unta ka. Ato sa port, sa Tagbilaran. Ito, dito ng dagat. Manong di ka Lourdes, gihimo, barko. Nganong naamang kadiyas bukid, naghimo, barko. So, wali siya, gisugo ko sa Ginoo. Kasagaran, no? Pag mabuhat kas gisugos Ginoo, katawaan gyud ka. Banatan gyud kag yaga-yaga. Kana sila mga laig relihiyon na sila. Kana sila mga laig tinuuhan. So, pag mo alagad kas Ginoo, sigurado na gyud nang banatan ka. Yaga-yagaan ka, bugal-bugalan ka. No? Mubasa kag Bible, dali kang gutumon, magdudula kag baraha, way pasmo-pasmo. Gano ka na? Basag Bible, gigutom dayo, kung dulag baraha, kapi-kapi lang, tungag adlaw na, way kaon-kaon. Overtime pa. Basag mubuhat yung ka mga igsoon. Basa lang kag Bible ha, ingnon na dayon kapag solte. Oh. Basa-basa ka na, makabuang na. Di ba? Hello? O nya, doon ko karon simbahan ka na yung prayer. Ako pa ninyo, tanom unta mo. Namoy maana. Namoy maana. Namoy makaon. Bible. Nga na sila. Especially, kung imong mga pamilya, di ba Christian, ikaw pa, osa, nangalagad, silang tanan. Na, membros imong pamilya, mahimong kakulian. Kagabi, iga-prayer mi sa mga papa, namina man ko sa pagtulunan sa doktor. Atong gisultis doktor. Ningon siya kung magpa-check up gani ka, tanang membros imong pamilya aron makadungog sila ko sa isultis doktor.
Kay moingon man na yung doktor, sir, di ka pwedeng mag-guol ha, di pa ka pwedeng malipay pag-ayo. Bawal ni mo ning pagkauna. Pag-uli nes balay, ang tanang na dito mo pag-guol niya. Nya ipakaon pag yutong dili, pwede niya. So ipadana dito tanan. Ano ito no? Check up. Anda ko pa yung problema unsa to, ang pasyente di tagaan ko sa iyang sakit. Sama po kang imo mo pong gisuginlan nga mo na yung sakit. Samot, hinuuna kay mahadlok, mabalaka. Tudloag pamakak. Na? So, pwede mga igsoon. Nga to mga kakulian, mga kauban na ganin atos pamilya. And sila mo'y mutamay, sila mo'y mubabag. Na nagpadayon ra gud bisag daghang gatamay, bisag daghang gayag-ayagan, nga tawa na gid mga tawa, usa man tawhana oy, sa gatos na katuig pinanday. Wa pag yun nahuman ang arka. Sa man tawhana oy, dugaya kayo oy. Usaon man taong pag-ulan na, oo, walay uwan, gabituon, walay panganod, init king adlaw. So pag-ulan. Pagkahuman na sa arka mga igsoon. O sulod na, kay katong mga tao sir magyaga-yaga. Mga yaga-yagaan, wala gi-invite. Mga manok, mga kabaw, mga hayop mo. Dire, wow, panood na mo. Kaya sila, di sila. So nanulod sila. Ni bundak dayon ang kusog kayong ulan. Pero nabuhat di Moses ang misyon ani Noah ang iyang misyon. Moses man kanunay ha. Dahil ang misyon ni Moses ang pahinggawason ang mga Israelita. Ang pangutana ni Lampos bas Moses? Yes. Pero sa duha lang katawo si Joshua ug si Caleb. Kay ang uban 600 gahig ulo. La, ang misyon sa magwalali, tudluan ka, magkinabuhing balaan, ayaw na na. Pero kung dula-dula ka ni kasi mong pagpangalagas, Ginoo, ayaw dyo kayo ngong, Pastor, mission fail. Fail. Pakyas. Napakyas ka, Pastor, kitanawa ako na langit, oh. Kung siya kulabot ni mo. Allah. Kung siya kulabot. Nagbuhat ko, kasi gisugos, Ginoo niya. Mabawaan na to niya. Sugot, ramong ulit, taglas 11. Uy, mo yun. Sige lang. Home nun ako ni diri nga part. So, bisan kinsang nagtamay nga hinay pagpadagan sa pagtukod ni ining magmalipayon raon niya. So, sa wayon ni mo siya, pero madugay imo siyang daygod. Gabi siya, mo nakatauan sa una. Karon na engineer naman di ay. Engineer na. Kamauna man nakaog lubi. Engineer. Kamaunang mo kuwag tuba. Tuba pa dyan. So, magmalipayon raon niya kay makita niya nga si Zerubabel. Oh, ilisinis imong ngalan ni Zerubabel. Makita niya nga si Jonas, nga si Rick, nagpadayon sa gisugo. So, ang iya hadre pagtukod sa templo usa may gisugo ni Lord ni Morod. Amen? Tagaan ti kagpulo ka assignment. Una, hugasan nimong napulo ka plato. Ikaduha, tahion nimo ang sapatos. Ikatulo, silhigan ang church. Ikaapat, manilhig ka dauban nimo dito sa gawas sa mga sagbot. Ikalima, arrange nimo ang mga bangko. Now, og puro ra kasugod pag panghugas nimo usa ra ka plato usa. Pag panilhig nimo usa ka wali sa ngana ra? De arrange kag bangko usa sa kabangko imong gibutang. Tahi kag sapatos uska ingana dito. Unya ra katiwason. Murag naa kay diferensya ba? So, sugdan gyud nimo bisan pa man ka samas kabukiran ning mga babag, duna pa gyud mo tamay nimo. Dili pag yun favored sa imuhang panglawas usahay. Pero kay gisugo man ka, mission mo na nimo, padayuno nimo na. Arag mo ingon kag pastor, di sa kumo gitara ron kay di ama nindot akong gibati. Naguol ko nang kasala ko. What if si pastor po? Hoy, di sa kumuwali ron uli na ta ha. Kay guol ko ron. Wala no? So bisag unsa joy kakulian, hala buhat kay mao na gipanghatag nga sugo ni Lord dato.
Mga papa na to, trabaho ta para sa tong pamilya. Giyahan ay maka-provide ta sa tabang sa Ginoo, grasya sa Ginoo, na ipagkaon sa tong panimalay. Unya, misyon po nato, di po nato kalimtan nga atong pamilya, hugop ta ato ta church. Ato ta simbahan. May nautang zero babil dito. Na? Ang problema ra ba jud kay muratag katang daghana kung nakatunan. Nga ang Biblia manggod nakasulat dinhi ang tanang instruction sa kinabuhi. And dili pwede nga oy kanirang tulo akong tumanon. Naning uban, puhon na lang, puhon. Nay nga na, no? Salamat sa Ginoo numingaw na. Puhon na lang. Ya dili mo na pwede. Sa gikaingon ko na, og mudangop ka sa Ginoo kung sa iyang isulti, buhata tanan. Mudangop ka sa doktor, tanang isulti sa doktor, buhata. Mudangop ka sa abogado, kay kaso-kaso ang problema, unsa iyang isulti, buhata. Now, among example nga, pananglit na ay sakit, resitaas doktor og 7 ka kapsul. Imna ni. Palitan ning 7 ka kapsul, imna ni hutdag yun. Kompleto hang 7 days. Inom sa unang adlaw ni arang-arang, ikaduhang adlaw ni arang-arang, ikatulong adlaw murag laaskil na. Di na ko mo inom. Grabe no, sayop yun ang doktor. Kapalo magyud na sila. Munang mga nilala pa noon. Kaya wala man buhat tanan. Mao pulis Biblia mga igsoon. Unsay gisulti diri buhat ra gyud nato. Bisag naapay kakulian. For example si Naaman. Ang misyon ni Naaman mao nga motunlob siya kapito didto sa Jordan River aron maayo siya gikas iyang sanla. Ang iyang misyon iyang kaugalingon. Na? Nay mga panahon mga igsoon nga help yourself usa ta. Wag lang may tabang na ko, wag lang may tabang na ko. Oy, tabangin mo kaugalingon. Inga ni si Eliseo, oy. Lakaw dito sa Jordan River, tunlob dito kapito ug mamaayo kas imong sanla. Gawagot-bot siya ni lakaw. Sa Jordan River, luntunaan man tong kabaw. Mas nindot tong mga river sa amoa. Kay hinlo, may pag dito ako. Musamot panon niya akong sakit diha. Nya giingnan si Naaman siyang sulugoon nga, oy, sir, suwaye ra ba? Naabot ang gulaman ta dire. Katubang gisulti itong prophet, sir. Suwaye. So tunlob siya dito. 1. Abal lagi. 2. Binuang yun, di ba? 3. Wag yapon. 4, 5, 6. Og ni give up as ni Naaman, di siya maayo. Nga naman, usay ang kaayuhan wala sa tambal naas imong obedient. Gahip tag ulo usahay. At sa tinud lang mga isuon, walay ulo nga galanay ga pangatak. Gahi jud nato ulo. Ang term nga gahi ulo, ang gipasabot gyud ana kasing-kasing dili ulo. Kay kung maghisgot ang pagtuman di ba kasing-kasing? Pero kay naandan tagay ko kag ulo. Nang nagahig ulo, no? So, nagpadayon na gyud siya. Sa pagtunlob niya ikapito na ayo dayon siya. Di ba? Buto iyang misyon. Na sa atong kinabuhi lagi mga igsoon na kalain-lain ang misyon, naagyod ng problema. Ayaw kakaingon, nangalaga daman ta kos Ginoo, nganong ingani man. Lord, nag-ampo, manunta ko mong gikan. Nabasa man ta ko si mong Bible. Ay, mong Bible. Wala ay ni siya Bible. Kay imong Bible man. Lord, grabe mo, apil na kong prayer. Tanang gisulti atong pastor, ang gibuhat, Lord, naingani hinoon ko. Muna, pasangin lang na itong Ginoo, no? Pero bisan pag ganing na kakulian, na ako'y, ako'y encourage. Na ako'y sa inyo ha, na ako'y encourage sa inyo ha. Na may professor sa high school, 7 times siyang nag-board exam. Kapitugyod siyang ni-take og board exam. Gracias, Ginoo, wag yun kapasar. Kapito na siya sa time na namo. Munang
bitter kayo siya nga lagot kay siya kami mo yang pahimungtan nga naman. Grade 1, grade 2, grade 3, abot high school, abot college, naa siya sa top, na top. Top ranking kanunay pag board exam kapito. Sama ranas tambal. Ganun, hindi ko maayo ang tambala, no? Siya sad, grabe yun siya kamaalamon. Unya kay, kapito na siya nga board exam. Wa man ko siya ni pasar, maulaw na siya ayo. No, mura na siya na-intimidate og taman ba? Kami mo'y pahimungtan. Grabe, masayo, pragani ka nang magsuwat mo, niya na inirisan ang papel. Pagdungaw na niya, kumuto na. Grabe ni siya. No? Pero gracias Ginoo, ikawalo niyang take ni pasar siya. Nausub ang iyang kinaiya. Kabalo mo class, taas na kayo ang time na nakasala ko ninyo. Kamaon mo angkon. Nausab. Ikaw ba, og di pa maabot na imong gipangandoy, sige, maoy-maoy. I think suko-suko, padayon na. Unsay bubuluhaton, gihatag sa Ginoo diha sa imo ha, imo gyud nang padayonon. Now, sa atong pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo, kinahanglan tag pagtuo, number 1. Tanan natong buhatong walay pagtuo, di kahimuot sa Dios. Hebrew 11:6, di ba? Tanang mudangop sa Ginoo, dapat na ipagtuo. Kay gawas ni ini, di gina siya kahimutan sa Dios. O nya, ikaduha na kay pagtuo, sunod pangayog kaalam sa Ginoo. Because ang misyon dili imo, wa po kakabalo kung sa imo abot, pangayog kaalam sa Ginoo. Ayaw jud kag pahala-hala kay ikaw ray madisgrasya. And then magsalpiti na ka, magluy-luoy na ka sa imong kaugalingon, nalisudag yung kaayo na. Time check? Time check? 8:20. Now, lisod ang misyon ni Zerubabel sa laing bahin sa kasulatan, dunay usa ka misyonero nga nakita na kong mas lisod gyud ang iyahang misyon. Ato na makita mga igsoon naa sa Genesis. Ato ta sa Genesis chapter 24. Ako raning laktod-laktoron kay ang atong time taas-taas na, no? Unya paminaw gyud kayo aron masabtan nato ni. Si Abraham doon na siya bugtong anak og ang iyang bugtong anak hinganlan og Isaac. Nag-iisa. Isaac. Ha? Amo kabantay? So usa ra gyud. Now listen. Ang Dios gikan pa sa sinugdan sa time ni Noah, natunglo niya ang Canaanites. Kaliwatan ni Ham. Og iyang gipanalanginan ang kaliwatan ni Japet og ni Shem. Tama ba ko? Kay si Ham lagi nakakita siya nga gubo si Noah. Wa man niya buhata tong na iya untang tabunan, proteksyonan, panalipdan, bistihan ang hubo niyang amahan. Pagmata sa amahan, gitunglo niya si Ham og niingon si Noah, ikaw Ham, tinunglo ka og ang tanan nimong kaliwatan, mahimong pinakaubos og mahimong alagad sa mga kaliwatan ni Japet og ni Shem. Then ang promise ni Lord, Deuteronomy 28, ang dili mga tinunglo, they will be the head and not the servant, not the tail. Diba? So, nilabay na ang daghang mga katuigan, karon time na ni Lord nga magtukod siya iyahang nasod nga balaang katawhan. Gikan sa usa ka tawo, Abraham dali, sunod nako. Lakaw sa dapit nga wala nimo hibawi, dito ka. Hatag nako nimo usa ka nasod, hatagan ti kag kaptangan, himuon ti kang panalangin. Daghanag saan no? And after that, ingon siya, naa ka, makabaton ka usa ka anak nga lalaki, ug naangkon gyud niya ang gisaad sa Ginoo, nakabaton siya usa ka anak nga lalaki, ang pangalan si Isa. Nag-iisa, Isaac. Sa time nga hapit na mamatay si Abraham, og hingkod na pangidaron ni Isaac, iyang giingnan, nasilas kanaan ane, napa mo? Gaso naminaw pa.
Ang bang lupad-lupad ng mga aninipot. Naminaw pa. Iyang giingnan. Hapit na mamatay si Abraham, gipatawag niya ang iyang sulugoon og niingon siya. Paminaw og ayo. Dili na ko ni basahon na, kamoy basaan nig namoy time kay mahurot na akong time. Amen. Iyang giingnan. Dung. Or sulugoon man to niya unsa may tawag ato, pananglit si Janjay ito. Janjay. Paminaw. Lakaw sa dapit nga akong gigikanan ug pangitae dito ang akong anak nga si Isaac ug babaye nga iyang maasawa ug dad-a dire. Allah lisuda no? Oh, Janje, Lakaos Negros, pangitaeg. Maasawa si Rekrek. Nakasabot lagi ta. So perting lisuda ang iyang misyon. Kaya ang dapat ngayong yatuan, perteng daghanang babaye, unsaon nimo pagkasyor nga maog yun na ang giandam sa Ginoo. Nga wala man ni siya sulti wala man ningon si Abraham, inikabot nimo dito makakita kag siksi, bulaw og buhok, artihon, tagasugkok ko, pingkong lips. Mao na. Walay description. Niingon lang ang instruction, lakaw dito sa dapit nga akong gigikanan. Ayaw pangita diris dool, lakaw dito sa dapit nga akong gigikanan. Akong kaliwatan, pareho mig dugo, pareho mig Hebro o Hebro. Wa pa idi ang Hebro atong time. Pareho mig kaliwatan ako. Lakaw dito. Og pangitaig asawa ang akong anak. Og ipanumpa kanako. Ningon diha nga si ang maong sulugoon nagluhod sa atubangan ni Abraham unya nagagunit siya sa kinatawo ni Abraham, agig pagpanumpa nga buhaton gyud niya ang gisugo niya. So niluhod siya og nanumpa. Now lisod kaayo tungod kay ang iyang adtuon usa ka dapit nga hilabihan kadako kaayo nga population. Hilabihan kadaghan sa mga kababayan, kinalisudan ang iyang misyon. And then unsay rason nganong si Isaac kinahanglan mang mokuhag asawa ngadto sa dapit sa iyang papa. Banguyaw nga Pastor Jonas pagminyo na arira dire sa Bohol. Ang kinahanglan pa mga atos dumagiti. So wala na connection. Ako rang gipasabot nga gikan ni si Abraham sa maong dapit, naabot siya sa laing dapit, karon nga iyang minyon iyang anak. Dili niya minyoon anang dapita, kinahanglang mo panaw pag mga kabulanan o katuigan, mangita og ipaasawa sa anak ni Isaac. Pagkalisudan unsay rason? Karon ako, nganong dili pwedeng mga saos Isaac sa diha dapita? Tungod kay, sa sinugdanan panangdaan, kanang mga tao diha kaliwat ni Ham, gitunglo na sa Ginoo. So, need nga adto mo kuha sa dili tinunglo. Muna makalibo kayo Kristohanon ka, mangita kag di Kristyan. Libog yun na kayo. Kinalibugan. Oh, lalo sakitan na juga mo istorya, Pastor. Balik-balik, pwede ka usara? Nara ka ha? Na, dili diha pwedeng magminyo diha kay mga tinunglo na. Ikaduha, ingon si Lord Abraham, ako ihatag nimo na nga nasod. Kung diha magminyo si Isaac, pwede nga ang una-una ang konsepto nga mo ingong naangko niya na kay taga diha may ang naasawa. Nasabtan na to? So si Lord kabantay siya siyang promise ni Abraham. Now, gikan na siya, kadala siya kamilyo, kadala siya sulugoon, kadala siya mga kadala siya mga ulipon, kadala pod siya og mga plata bulawan kay iyang ihatag ang maong plata, bulawan, ngadto sa babaye, nga maoy gitakda para ni Isaac, o ang uban, iyang gihatag sa ginikanan o sa mga igsuon. So, kadala na sila kasugod nagpanaw. Then, ingon ang Bible nga niabot na siya sa dapit, dito, sa Mesopotamia. Diin ang gigikanan ni Abraham. Layo kay ni nga panaw. Imagine Mesopotamia o kining ni ang Kanaan ayang gibiyahe. Ingon ang verse 11. Nasundan ba ko ninyo?
Sa pag-abot niya, katuning sulugoon ni Abraham, si Isaac wala niya dada. Pabilin na si Isaac dito sa Kanaan. Sa pag-abot niya, iyang gipaluhod ang mga kamilyo duol sa atabay nga dito gawa sa syudad. Hapon na kadto nga maoy ipangalo sa mga babayi og tubig. Unya nagampo siya. Tanawa iyang pag-ampo. Ha? Paminawag ayo iyang pag-ampo. Ginoo, Dios sa akong agalon nga si Abraham. Mulampos unta ako karon sa akong tuyo. Doon sa may ang tuyo. Pangita, kasawa si Isaac. Lisod kayo kay kinsa may. Wala may description og asa. Wala man sa Abraham taas og ilong, pution, siksihon. Wala man gyud. Ningoro mang pangitae dito. So, kining maong sulugon nag-angkon siya nga wala siya katakos sa pagbuhat sa baong misyon kay wa gani siya kabalo kinsa. Wa po siya idea unsaon asang dapita. So dito lang siya sa dapit sa may atabay. Ang purpose nga makainom siya tubig, makainom pog tubig ang iyang mga hayupan. Pero kani ato, kanang atabaya kung dili inyo di na ninyo hilabtan. Munay purpose. Munang magpaabot ka, malingkod ra ka dito bisa pag nakay timba, kay og naa na ang mga tag-iya diha ang mga bu na diha, mangayo kag tubig. Muna yang gibuhat tanawa. Tumana ang imong gisaad sa akong agalon. Verse 13. Ania ako tupad sa atabay nga kalusan og tubig sa mga babaye sa syudad. Verse 14. Ingnon ko ang usa ka babaye, usa sa mga dalaga, palihog ipaubos ang imong tibod og paimna ko. Kun muingon siya, sige inom. Og paimnon ko usab ang imong mga kamilyo. Siya na unta, Lord, mana siya, siya na unta ang imong gipili nga maasawa sa imong sulugoon nga si Isaac. Kun mahitabo kini, akong masayran nga gituman mo ang imong gipanumpa sa akong agalon. Na maminaw sa ta. Ayaw sa nagbasa kay kinahanglang masabtan nimo ang pag-ampo aning sulugoon. Ang pag-ampo sa sulugoon, niingon siya, Lord, wala ko nakaila, pero nasayod ko, kining atabaya, aning mga oras, kinadaghanang mga babaeng mo anhi dire mga bo. Kaya kaniadto mga igsuon, ang mga kababayin-an, kugihan kayo, mo'y mga bogtubig, mo'y mga mughag kahoy, sila mo'y nakatiman, kaya ang mga lalaki, sulong mo na gira. Sundalo mo na sila. Karon mga babaye, ang mga lalaki, sundalo, mo pa po yung mga bogtubig. Oh, ayo, pagyan na, pastor. Grabe po kayo, pastor. Kabalawan ka, pastor. No? So, ningon siya, Lord, kining sulugoon, ang iyang gipangita ang kabubuton sa Ginoo mo na number 1. Ikaduha, ang kinaiya nga gusto niya nga maminyo sa iyang agalon nga si Isaac, mao ang pagkamaalagaron. Munang ningon siya sa iyang ilanan, Lord, kung na ay mga aning mga babae ro, daghan na kayo sila Lord nga mga bu. So, pag muingon gani ko kanang nagpasaan na og tubig Lord, nakakabo na unya mugikan. Kung muingon gani kong inaog na unya paimna ko, unya Lord kung iyang inaog unya paimnon ko niya, og paimnon po niya ako mga kamilyo. Lord kana nga babayhana mauna na. Sige Lord ha, sige Lord. So, iyang giuna-una nga kayo ka mga lalaki, mangita adyo tag partner nga kanang maalagaron. Maabi-abihon. Kanang dili mo kaila pero managad. Kamo ba pag naay mga bag-o dire, ay mo kadlok mga COVID mo. Ano putang dili managad og naay bag-ong nawong? Bisan pag-asher, nganong di puta ganahan? No? Dato lingkod at tulingkod. Hawa diha, palingkuron nato ni. Nakuna ko dire. Masuko pa doon. So, servant, yang yun una nga matinagdanon, Lord, kanang servant, Lord, maayo kinaya, Lord, dili selfish, Lord, dili kaugalingon, may guna-una, Lord, kanang kamaong mo alagat, Lord, alagaran ko niya, kana, Lord, kung naay mo buhat, anak, mauna na, grabe siyang sign. Tanawa ang iyang giampo. Word for word gitubag ni Lord. Tanawa. Atong padayon og basa.
Niingon diha sa verse 15, wala pa kanay siya makahumag ampo, miabot si Rebecca nga nagpasan og tibod. And listen to this. Kung imong basahon ang Bible, kini si Rebecca usa ka kinagwapahan kaayong babaye. Kabalo mo, gwapa pa, kugihan pa gyud. Kita langanin magsigi pag kinapulan. Nasuko na ni uban. Prangka kay si Pastor Mistorya, no? So kinagwapahan gani sa pag-aton ng Egypt. Giingnan ni sa ako para bagyo ka kayo, pasipat yun ko tungod nimo. Ingna ra igsuon ta, di ba? Kasi kingo mo na makako. Gwapa kayo ni siya. Ningo dia, ang asawa ni Nahor nga igsuon, asa ni? Niabot si Rebecca nga anak ni, no? Nagpasan og tibod, anak siya ni Bethuel, nga anak ni Milka, nga asawa ni Nahor, igsuon ni Abraham. So, relatives yun nila, kadugo. Amen? Nindot yun kayo, parehan ng dugong Kristohanon ba? Nindot yun kayo ni. Tanawa, verse 16. So, bantayin ni tungod kay aning tungora, ang mga babayi, mataray makitaan, especially og na lalaki. Kung sila ra, ilang inaog. Istorya na sila, ba, yung mga karnero dito, noon sila. Ini kauman ha, pag naitawo o nailalaki, automatic isa din na mataray gagawas. So, wala gyud nahibaw isa sa lugoon nga kini si Rebecca Mesopotamia ni. Kinagwapahan? Nakatabo niya? Ikaw, si mangita mo tag-itsura doon? Itsura ba? Kani? Itsuraan. Di mo na manghugas. Di mo mulaba. Hala ka. Tagaan mo kwarta, hala pa. Puro na pagwapay paliton. Yung palit bugas. Bantay dyan ka do. Minag yung ka diha. Tingo diha. Anak siya ni Betel. Verse 16 na ta. Ulay siya og grabe atong nindutan eh. Maanyag kaayo. Kinagwapahan. Hello? Diningon diha, milugsong siya ngadto sa tabay o gisudlan niya tubig ang tibod o mipauli siya. Sa verse 17, midali pagsugat kaniya ang sulugoon ng mingon, paimna in taon na kog tubig sa imong tibod. Sunod, verse 18, answered prayer, tanawa. Siya mitubag, sige, inom sir. O gipaubos niya ang niya pagdali ang iyang tibod o gikuptan niya kini samtang nag-inom siya. Verse 19, sa pagkahuman niya inom miingon si Rebecca, paimnon ko usab ang imong no lisuda no? Paimnon ko usab ang imong mga kamilyo kutob sa ilang gikinahanglan. Verse 20, unya gidali niya pagbubo ang tubig sa iyang tibod ngadto sa pasungan sa mga mananap ug midagan siya ngadto sa tabay aron pagkalus og tubig alang sa tanang kamilyo. Di man niingog. Ayang una, gipainom niya, ang sobra, gipainom niya. Daghan mo yung kamilyo ni. Balik pa siya dito, kabo na po siya. Gabalik-balik siya og kabo. Wala niya una-una ang hasula kaayo wa po ko kailan ni mo kinsa kang liki sa kang wayan gikan. Wa siya kaila. Wala siya kaila. Nahasol kayo ni, babaye pa dyan ni. Ang ila pag yun nga, kabuanan ka ni atog tubig, banga, mga bato nga, gililok, namunay, in other words, wala pa'y tubig, bugat ng daan. Kasuhay ka na? Mapagani kay problema, pero bugat na daan mong kasing-kasing? So, grabe kahasol ni. Pero iyag yung gibuhat. Now, gasabot ba sila? Gingnan mo niya, uy, babaye, kabalo ka, nag-ampo kuya ko. Nga, o kinsa ang muhatag na kong tubig mainom o magpainom sa kong karnero, mauna, wala siya misulti. But ang iyang giampo mo'y gibuhat sa babaye, dinhi na nato makitaan nga trabaho ni sa balaang espiritu. Motong niingon ang Bible nga, Zerubabel, mulampos ka dili sa imong kaalam. Mulampos ka pinaagi sa espiritu. And
And after that, na-realize yun niya ang kini mao yun ni. Human niya painom mga igsuon. Nakainom na. Ningon diha pagsulti. Hapit na tamuman. Verse 22. Sa pagkahuman na Rebecca painom sa mga kamilyo, ang tao may kuhag singsing nga bulawan, 5.7 ka gramo. Kasi punto-punto, pastor. 5.7 grams. O gibutang niya kini sa ilong ni Rebecca. Bugatan eh. O niya, ningon pag-ida, may kuha usab siya duha ka porsilas nga bulawan og iyang gisulob sa mga bukton ni Rebecca. Kini ding malagaron ka mga igsoon kadawat kag ganti. Gold. Malagaron man. Nay ganti ni. Ikaw ug ako kapoy man. Natay balatian. Grabing kalawaladon. Grabing pagsulay. Pressure ang kinabuhi. Di na ka malipayos kauban ni church. Pero padayon lang pangalagad Ginoo kay naa kay madawat nga ganti. Sobra pas bulawan. Nga 5.7 gramo. Ang imong madawat aning kinabuhi, kinabuhing dayon. Munang pangalaga na even the Son of Man did not came to be served, but to serve. And give His life as ransom for many. So in verse 23, unya nangutana siya, kinsa may imong amahan? Palihog tug ani ako, may lawak ba nga balay sa imong amahan nga kapahulayan ko og sa akong mga kauban karong gabi eh? Now, ako ning bitsuon tungod kay nahurot na ang atong time. Kining maong kuan, nakahibaw na siyang maog yun ang gi-prepare ni Lord. Amen? Kaning babayhana mao ni, ako si Rick itudlo. Kining babayhana mao ni ang gi-prepare ni Lord para siyang agalon nga si isa. Nakahibaw na siya, amen? Because ang iyang prayer, word for word, nakita niya. Inaog ang tubig, paimnon ko niya, paimnon ang mga karnero. So natitabo tanan. Ang mga karnero, kamilyo. Natitabo tanan, amen? Nasundan pa. So, pwede na siya maingong, oh, nanay gold, nanay gold. Ay, nabalik sa inyo, sakay. Adto na ta. Pero niingon gyud siyang asa manday, adto ko sa inyo ha, nabay kakatulugan dito, makigsulti ko sa imong ginikanan, sa imong pamilya. And pag abot dito, di gihatagan usab niyag mga gasa ang ginikanan ani ni Rebecca ug ang mga igsuon ni Rebecca. After that nananghid sila. Gani na delay pa tog pila ka mga kaygayunan. Kay niingon man ang amahan, mingawon man mis among anak, sige ugma na lang, maghikay una taron, magdespedida ta. Pagkaugma na pod, oy, mingawon manggihapon mi magdespedida pa ta. Oy, pagkaugma, last na jud. But niingon na ning sulugoon, sir, ako nakita, nagihatagan ako og kalampusan sa Ginoo sa akong misyon. Ayaw na ko guniti, papaulian ako. Usahay mga igsoon, inviteon ko gwali, di ko magdugay. Kaya niguman ni mo gwali, lingkod-lingkod ka dito, istorya na dayon, ang hangtod na abot, nagpandaot, abot, naghana ng nagsikutan. Human ako sa komisyon, papaulian ako. Kay guwa ko papaulia atong daguhoy, murag dito pag yun, siguro dito na pod kutob. Kiningon pag yun, pastor, naa pa may afternoon service. Tiwasa na lang ni. Oy, intawan, papaulian ako. Gasugod ng bagyo, di pa papaulian. So nauli na sila. Sa iyang pagpauli mga igsuon, no? Nakita ni Isaac ang sulugoon sa iyang papa nga si Abraham nga nagpadong. Kuyog na nila si Rebecca. Love at first sight ni. Si Rebecca wala kailan ni Isaac nga kini si Isaac tag-iya manis usa ka nasod kay siya may manununod ni Abraham. Pamina mo ha kay mo closing na ta. Si Isaac tag-iya sa usa ka nasod. Kay siya ay manununod sa iyang papa nga si Abraham. Nasabtan. Karon pagkakita niya ni Rebecca, tisuyon man gwapo bang tao ni si Isaac, si Rebecca kinagwapahan.
Pagtanggal tingoro, no? Pinaana tingali, no? Pagtanggal sa kung ano yung putanawa, kita, be? Tanggal na tong veil diri sa nawong. O niya, no? Sa mga Hudyo, naman ko na sila tabon, na sila tabong sa nawong. Pero inig kasal, tanggalon inig ka ng humana ang seremonya sa kasal, ipatanggal na. Ipakita na siya tanan. Nga makakita ning iyang husband, makakita ang tibuok kabanayan. No? Naka aning time ditso man ning ilaha. Pag ingon diha, pag abot diha, ditso man dayon kasal o niya, asawa na dayon. So siguro pag tanggal ato, no, pag ingana sa veil, napay mataan ni, no? Ani pa kutob. O niya gitanggal na to ingana na dito yung Kamu pa, medyo mo sabay. Perting in love ni Isaac, samtang si Rebecca na in love og ayo ni Isaac. Si Isaac na in love og ayo ni Rebecca. And I tell you, among mga batanon nga daga, ayaw mong sigig, kilig-kilig nga na mga laking manggukod ninyo. Basig nangutang mo. Mung nanggukod kayo ng utang. Ayaw mo, sige ka ng mayuntag, pasayon-sayon ra nga naman. Ang mahal kayo nga jewelry, lawom kayong kubkubon. Pero kanang dali ra gani, ato ara kapasaya-saya ra na. No? So, sa diha nga na minyo na siya, kining pag himuon ra na to mga girls, himuang sama ni Rebecca. Himuang nga sama ni Rebecca. Kabalo ka kanang ato mga ginikanan, familiar kayo. Moingon dayon si mama magpapa. Mga minyo mo, kinaluoyan mo. Kanang yung mga maminyuan, luoy kayo. Inganaon mi. Tinood? Pero ang ginikanan ni Rebecca, sa wala pa nahitabo tong naay nangita ni Rebecca kay iminyo ni Isaac. Na siyang kasing-kasing kamo mga anak, blessed jud kaayo mga minyo mo in the future. Yung mga bana di gyud maglisod, salamat sa Ginoo. Nga anak tinga kinanindutan og ing anak pud untang bationg sa mga ginikanan, no? Kay nakita nilang ilang mga anak responsable. Responsable? Yes, responsible. Gibisaya, responsable. Responsable sa buluhaton, kugihan kaayo, matinagdanon kaayo, lami kay kasing-kasing, mga hitsuraan kayo niyang mga anak, pero dili mga artihon. Walay word nga yak nga nailhan. Nga na uban. Excited ning ginikanan ni Rebecca patingali. And imong imaginon mga igsuon. Tungod kay kini si Rebecca, naa siya'y karakter nga mapaubsanon. Maalagaron. Maabi-abihon. Nanatanan. Dili ra kay si Isaac iyang ganti. Kita nato nga ang anak ni Rebecca si Esau ug si Jacob. Si Jacob nanganak og 12. Ang 12 na imong 12 ka tribo ug mauna rong nasod sa Israel. Nasultian ka nako ang ganti sa pagka-maalagaron mga igsuon dili nimo dili nimo masukod sa imong kaugalingong timbangan og sukdanan. Ang problema lang nato dili balanse. Sometimes og si pastor mosugo obedience kayo og kaan kayang kasing-kasing nagtuman. Pero ang ginikanan nyara, kuno lagi naron. Balik ko, kapoy ba ko? So, dili, balansi. Uday, kung ano sa pastor? Hindi, pastor. Kibala, hindi, pastor. Dili, balansi. Ayaw ka pag-expect nga naa kay Isaac sa kinabuhi, anak. Ayaw po kag pag-expect nga naa kay gold. Nga naman, kinsa ba di ay ang gantihan kadto mang nag-alaga. Nabalik ta sa atong gisgutan, mission accomplished. Nilampos ba ang sulugoon ni Abraham? Nilampos ba si Zerubbabel?
Kay nang lampos maning mga taong gitagaag misyon sa Biblia, sa diyang nisugot sila sa Ginoo, ikaw nga naminaw karon, dili imposible ang kalampusan bastag mubuhat ta kag usay gisugo sa Ginoo. Di kay sigir tagbuhat sa unsay atong gusto. Di kay sigir taghimo sa unsay ganahan nato. Kabalo ka, dili ka makamisyon sa ubang tawo kung ikaw mismo di ka kamisyon sa imong kaugalingon. Imisyon ang imong kaugalingon nga dapat ikaw masinugtanan ka, ikaw magtuon ka sa Biblia, ikaw mobasa ka, ikaw andam kag nay mangutanan nimo, ikaw andam kag tudloy imong kaugalingon. Sa panahon kasapot, ayaw padala. Sa panahon nga ayaw. Sa James chapter 1 verse 5. Ningon dito, kunduna ninyo'y nakulangan sa kaalam, paampua siya sa Dios. Og ang Dios nga walay landong sa pagkausab mo, hatag niya siya. Papangayoon. Anya sa verse 6 niingon nga magampo siya mangayo nga dili magduha-duha, kaya mga taong maduha-duhaon dili makapaabot. Kana din di kahuwat, maduha-duhaon na. Kanang nasa imong tapad na paabuta lang. Sige kusga, paabuta lang. Mahuman ra lagi nas pastor. Hello? Ang conclusion kini. Ibutang ka sa Ginoo diha sa misyon nga wa kay strategy, kaalam og unsaon. Arong mabuhat nimo ang James chapter 1 verse 5 nga mangayo kag kaalam sama sa salugoon ni Abraham. And then ingon si Zacarias, mulampos ka dili tungod kay na eskwelahan nimo ni Yobe og 4 years rek. Dili tungod kay naka-experience na kag aning trabahoon. But mulampos ka tungod sa tabang sa balaang espiritu. Kani nga church, ingon ko sa mga papa gabi, hapit ko muhilak, pero gipunggan ako gaayo eh. Kay abi pa lang, uy si pastor. Uy, umuhilak na, dili na siya. Kamo ba? Umutulo din ng luha, kuha na din na. Bugngan ako, ingko pasalamat kong nabuo ning prayer meetings mga papa, nga man makasugilon po ko. Kaya wabyo ko masuginlan. Opo ko'y friend. Si Lord akong friend. Akong wife. Sa panahon nga ako siyang suginlan. Awas man siya, kay puno naman na siya daan ako. No? Example na hindi na tinuod, pero basin dahil. Dadi, kuna-kuna ako na kasig dinanghag. Nasa kuna-una, kisang po'y kapili. Joke na. Ano ba? Palangga lagi kay kanako. Asi. Oy, lamias kinatawaan na to sa likod. Na mag-ampo na ta. Ikaw ug ako naa ta sa sitwasyon nga wa tay mahimo. Naa ta sa sitwasyon og sa misyon nga wa kay mahimo. Og ang mga problemang imong giatubang wa gyapon kay ikasukol. That is why tambag si James, mangayog kaalam sa Ginoo. Sama sa gibuhat sa sulugoon ni Abraham. Ikaw ug ako pangayo sa Ginoo kaalam. Magatubang kasi mo problema, Lord, unsaon man ako ni tagay kog kaalam, unsaon ako ni. Kung magsigi ka ni kag pangayog kaalam sa Ginoo, di ka mo basa sa Bible, moingon lagi ka, Lord, sige lagi ko pa kaalam, Lord, wala lagi. Hindi po mo basa. Kung sila nga ni as Bible nagmalamposon, ikaw mo lampos ka. Batanon ang imong misyon dili uyab. Ang imong misyon ang imong eskwela. Basig mabiter na mag-ayo nako. Kay sukat pa ni sa una. Eskwela gyud. And then human nimong eskwela, ang imo na pong misyon, trabaho kay tabangan ang pamilya. Hakot sa kagtubig
pakanag mga karneros imong papa, tabangi imong mga igsuon, tabangi imong pamilya. Kay ngano man dunay nangita na daan nimo. Gipangita ka, dili ikaw ang nangita, ikaw mo'y gipangita. Kay balota nga mas taas og value ang gipangita kaysa sa gipangita. Kaysa sa nangita. Usbo na ko, mas taas og kalidad, mas taas og bili ang gipangita kaysa sa nangita. Nasabtan? That is why gipakawalay bili sa Ginoong Hesus ang iyang kinabuhi dito sa cross. Bairan kag pakamatyan kaniya aron makabalo ka nga bililhon kayo ka bisag wa nakatagaig bili sa imong sikatawo. Higugma o gipangga kag ayo sa Dios. Mudaog ka sa imong mga missions kinabuhi. Mudaog ka sa imong trabaho, mudaog ka sa imong pag-eskwela, mudaog ka sa imong balatian, mudaog ka sa tanan nga yatag ni Lord sa imong kay mag-uban sa nimo. Be prayerful, kuha igib nagkaalam. Lord, tagay kog kaalam unsaon ni. Ang Ginoo magpanalangin natong tanan. Let's close our eyes. Sama sa sulugoon ni Abraham, wala siya nasayod. Ikaw ug ako wa buta nasayod unsay atong ugma. Apan gikan sa pagsidlak sa hantod sa pagsalop sa adlaw. Nasayod kita nga ang Dios dunay gitagana alang sa matag usa kanato. Father in heaven, thank you Lord sa imong mga mensahe nga mong nadawat karon. Salamat Ginoo nga dili layo ang kalampusan. Dili layo ang kaayuhan. Dili layo o Dios ang kadaugan, ug dili layo ang pabor, dili layo ang mga panalangin. Kining tanan ni ana sa among mga kamot o Dios. Mugunit lamang kami sa imong mga saad. Sa among mga sitwasyon karon makaingon milisuda man ni pait kayo nga kahimtang, pero Lord, sa matag gimbuhaton, misyon, pagsulay, problema, imong gipadangat ka namo. Naa ka nga Dios nga mag-uban namo og baghatag namo kaalam. Salamat nga ang kada usa napukaw karon sa imong mga mensahe. Kadili mi magpagarbo sa among mga kaugalingon, kundi magtinguha kaming musudod sa imong kabubuton. Sama sa sulugoon nga wala na siya naguna-huna sa makuyaw niyang panaw ug pagbiyahe. Na pwede siyang matagpuan sa mga daotang tao, matukob sa mga mananap, mga leon. Apan wala niya ni huna-huna, kaya ang iyang ginahuna, matuman niya ang misyon nga gisugo sa iyang agalon. And ikaw, Lord Jesus, mao ang among agalon. Sa kung sa pakakuyaw ng kinabuhian, sa kung sa pakalisod ng sang kaimtanga, ang among misyon mo, alagad ni mo, musunod ng sa gisulti ni mo. Bangko na mo ang kadaugan, Ginoo. Makita na mo ang among mga pag-ampo eksakto kaayo sa unsay among makita o magunitan ng mga tubag, Ginoo. Sugdan ka na mo pagpasalamat sa among mga kakulian karon. Because usani sa mga imong himuog kami, dunay dakong testimony sa umaabot ug dunay dakong kadaugan nga ipanugilon sa umaabot. Tabangi kami. Sama kang Zerubabel, musalig nimo. Sama kang Noah, musalig kanimo, Ginoo. Padayonon na mo sa among nasugdan. Bisan sa mga pagtamay, sama o Dios sa sulugoon ni Abraham. Ang among pagpakiglakaw kanimo, wala minasayod asa may padong. Unsay amo ang ugma, ang hangin moros, wa na may bawig asa gikan ug asa padong. Kung imong balang espiritu, di na mo mahibaw unsay sugo asa unsay himuon. Panusunod kami tungod kay nagsaad ka na daag kadaugan. Tabangi kami, o Dios, makahupot kami sa kinaiya. Sa panahon na ikagatubang na namo ang dakong kabukiran sa mga problema, hinumduman namo ang imong saad nga mulampos gyapon kami. Salamat lang ito namo nga mahal. Sila nga may mga balatian one day, ang
tingog magdasig sa uban tungod sa ilang dagkong mga kadaugan nga madawat kanimo Ginoo. Katong may mga bayronon o Dios makabayad Ginoo tungod kay ikaw may magtabang o Dios. Katong naay mga membros pamilya nga wa pa nangaluwas, mga luwas man kay nag-uban kaman kanamo Ginoo. Ayaw kami piyaay. Dili minimo dadun ni anang gilayuna Ginoo kun nimo ra daiming biyaan. Sama sa sulugoon paggikan niya wala sa nasayod, libog pa kayo siya. Pero may pauli siyang dunay kadaugan tungod kay ikaw ang Diyos, dili lagi mo biya kanamo. Ipanalanginan mo kami sa among paggawas ug sa among pagsulod, panalanginan mo sa kami. Pasaylua kaming tanan. Ako mismo Lord, pasaylua ko Ginoo. Kaming tanan wala nagbuhat sa imong gisugo kanamo. Lord Jesus, ikaw ang among isaak karon ug ang mga kalag nga naapas kangit-git kalibutan. Mao ang Rebecca nga kinahanglan madala namo diha sa imong presensya. Pero wala mi gibuhat Ginoo. Pasayloa kaming tanan ni Dios. Bisan si Rebecca wala siya nasayod unsa mo abot niya ang yan lang gyud nahuna. Mag-atiman sa unsay gisugo sa iyang gidikanan. Apan doon na kay kita gana Ginoo mahimo makadawat siya ganti sa iyang obedience sa iyang parents. Kami usab manindog tang tanan.